DXDC Radyoman Report. Wala pa'y pagsakan sa presyo sa mga dilata, noodles o kape, particular sa may Bangkiruan Public Market ng siyudad sa Davao, o wala pa'y pag-usab sa presyo sigon sa mga tagdumala sa pipila ka mga sari-sari store. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Ginny Divinigracia, tagdumala sa usa ka sari-sari store sa Bangkiruan, wala pasab nagpatuman og price adjustment sa mga dilata, noodles, kape karong nga bulana. Sigon ni Divinigracia nga posibleng adunay pagsaka sa sunod bulan, ilabi na karon nga bare month na or karong nga bulan sa Disyembre, posible musaka ang presyo sa mga dilata sa Bangkiruhan Public Market ning siyudad sa Davao. Samtang ato pong gi-update ang presyo sa sardinas, ang miga 22 pesos ug 50 centavos, samtang ang beef loaf 21 pesos ug 15 centavos, samtang ang noodles 75 centavos, samtang ang kape sa 55 grams ana sa 65 pesos, samtang ang kopiko 70 pesos o 50 centavos ang napulo kabuok. Baka nakasamang rin sa atong update live gikan diri sa may Bangkiruhan ning siyudad sa Davao, kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Madun Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.